Guys, welcome back again to the Radio Vlog. So, ani ato usab sa yugto ning atong drama nga sa akong mga kamot. Pero bago ta mag-proceed guys, i-shout out sa nato ang mga nag-comment kagaina isa ng isa ni Aging. So, atong mga commenters guys na si Jen Ripaso, sunod episode daw. So, niya na guys ang lang episode. And guys, si Sarian Kabaog, hi ma'am, hello to you, sir. And kay ma'am Ansky 538, matod pa niya, hi lods, na-notice na ko ni nga channel before. Giname pod og inghog family. Ask ko lods if asa inyong kagikan kay naay daghan inghog sa Bohol as in nabana pod pajud sa akong auntie. Actually, Ma'am Ansky, nakadungog na pugkuan ng buhol. So, matud pa sa ako aday ng side ng inghog. Papa na ako inghog. Unya, katag-katag man mite. Ay ma'am, katag-katag. So, nagikan mi sa Negros Occidental, na sa Cebu, na sa buhol man siguro po. Siguro kay di mo ko magsusigid sa kuan papa pero katag-katag mi may kasayod na dahil po day mi kadugot ini sa mua so katag-katag mi no nya Negros wa ko kabalutik mo asa jud mi nagikan basta katag-katag unya matud pa sa ko ang papa na pud sila mga igsoon nga inghog kay half na sila mga half daw sa una dagan mo kuno sila magsuon mga half 5 man ata to mga half niya so wala siya kasayod kung asa to so nagbulag-bulag na jud sila magsuon so ang nara ang iyarang na kauban karon na magsuon na kanang medyo na ang kauban or diyon yun tinod ya kanang full jud dili half yang kauban so mga bago pag iko kasayod nga naday igsoon si papa naday igsoon sila papa nga half so daghan din sila magsuon so so ang uban ko no nasa Cebu daghan ko na gidto sa Bohol man siguro to ambot asa tong uban yung wala mi kasayod kung asa tong ubang igsoon ni papa. Okay, so let's proceed guys ato ang drama no and mega shout out po sa ibang mga side din ha mga inghog. Hi! Mega love shout out sa mga inghog. Guys, let's proceed in our drama na no. So si Athena guys, makipag-away jud og nga lalaki no. Ang kakuanan niya guys kay dili jud siya mo atras og away. Namo to na nakipag-istorya iyang mama sa mga katong iyang gitrain na mga babae na lagi nakita na kinig-away tungod ra na iyang pag-practice pagtudlo-tudlo og martial arts pero matod pa niya nga ngano mahadlok bang kuno ngano sibugan man kung mangitag away di ba ngano pug sibugan kung ikaw na jud kay abilidad di ba kung naka abilidad ipag kuan na labi na kung gidawg-dawg ka fight dili kay mod kuan pero kung alanganin dagan jud or magpatabang kay lisod na pag ikaw ra isa babae pag yun mas kusgan man jud maski unsaon guys kusgan jud gihapon ang mga lalaki. Babae raman ta. So lahi ra jud ang kusog sa lalaki ug babae. So kailangan jud niyato gihapon og kanang tabang no sa lain. Manang di ka magpag-away pud atin akong ikaw ra isa. Say delikado. Pero sa leader mo gud guys. Anang makuan jud ta. Pero guys, grabe si Athena no. Kanang upat ka lalaki versus isa. Bura po siya og si Coco Martin, di ba? Sa kanila sa lida bura siya og si Coco Martin nga daghan kay kalaban kanang kaya niya horoton. O maski patay-patay na siya gay mabuhi gyapon. Grabe nga direktor. Grabe ang author ani. Masaya si Coco Martin kapatayon na mabuhi pa gyapon. Ay, ang uban gani isa nakatira patay diretso. Ay, mamugingon si direktor. Di sa ko na siya pwede mapatay kasi siya ang bida. So makakuan pa bitaw ni mga salidan no. Pero lindot siya paminawon og tanawon. So guys, ani-ana guys ang like sumpay ning atong drama ang sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Mawad anong estudyante ang eskwelahan ni Jolo. Kaya ano?
Mga lalaki ba ang gitudluan anang atina? Ah, ha? Sa akong nahibawan, mga batanong babae ang gitudluan anang atina. Daddy, Ikaw ba, Federico? Gamita ang iyong utok. Bogo ka! Ug dili ka makasulbad. Bogo! Daddy, Dili ko gusto sa anak nga bogo, Federico. Daddy. Pakita akong milagro nga makamao kang musulbad sa ginagmayng problema. Ha! Very simple, dili kang kasulbad. Pagkabugo nimo. Oh, imong gitandog ang akong karbo, Dad. Kung di ka gusto bugo, Dad. Labaw na kung di gusto, nga na akong bugo. Pues, kung mao magani, ayaw kong konsulta sa gagmay nga problema. Imo pa kong labdon sa gagmay problema? Oh, come on. Daddy, Paghimog solusyon, kasabot. oh, Dad. Sige, biyahin ako. Dili ko gusto maminaw ang problema. Sige, Daddy. Get close! Diha ka na, Dad. Dili ko gustong maminaw ang problema. Gusto kong malingaw. Marshal! Marshal! Yes, Your. Palani ko nga 16 years old. Oh. Your. Doon narabay gisulti na ako ang 16 years old. Unsay lang isulti? Reklamo sila niyo. Unsa may lang reklamo, ha? Leche! Mubarog ba ko ng medias? Ay. Sa. Bibi. Palula ang nagsulti na na. Kay tamparason na ko og linibo nga kwarta. Oh. Ako pa niyo, Your. Parya! Leche! Kaya may sugo ko kanila. Usa man. Duha ka buok ang akong paniyon. Magikinanglan? Duha? Duha. Duha yun? Kay suguon ako. So may Nga isuko ni mo? ipakis-kis kini akong kaspa. Oh. Ug ipakuha na ko ang tungaw sa akong bugan. Unsay tungaw, Your? Huwag ka kailang tungaw. Kanang tungaw nga puwa nga gagmay kayo musuot sa imong lagay. Gusto no? Mo nang katul kayo niyo. Mao ka na, Marcial. Gikamangan day kog tungaw. Kwan. Kamangan kang tungaw. Ngano man, Your? Ngano gikamangan ka magtungaw? Gikamangan kong tungaw samtang didto kita sa baga natong katuban. Kung ingon man ka maisan, misuot pag kita kasagingan. Unya luang magay ko itong imong purol, no? Luwag. Sige, Dior. Nakanumdum na, kinumdum na ko. Maure na nga, nga katul kayo, no? Maure na ang tungaw. Pagdali, Marcial. Agay. Dior. Shit! Pagkikitaan ko si Jolo. Mao ka ng tinuod, Athena. Ayaw pagilak. Kinahanglang magbalikon ka. O karon, usa sa hinungdan nga ni Apil ka ini. Tungod kay gusto ka man ni Mouse. Dili ko tingali kaya. May G. Nakaila ka ba sa taong nag-rape ni mo? Mikaela, Ug asa na to makita ang maong tao ha, May G? Asa? wa na din pero naibaw ko asa siya karong dapita. Asa siya? Tuwa sa pikas lungsod, nagpalayo, Nakatultol ka sa mong lungsod? nagatultol. Okay. Gusto kong tultulan ko nimo. Ano? Gusto lang ko makaila sa maong tao, May G. Kung makita na ko siya, hindi ko magapukong. Ikaw lang tingali ko sa pagkilak. Unsa?
Usog man. Wa ko'y mahimo tungod kay dako siyang tao. May armas. May alas. Ngano, unsa man day siya? Usa siya sa mga sinalikan ni Senyorito Federico. Sa... Buot mong ipasabot nga. Prangkahan na ka, Miss Athena. Kadaghanan sa mga barkada ni anang Senyorito Federico. Mga barumpado. Sa... Kontrolado nila kining dapita. Mao ba? Wa ka masahid ni Ana. Tungod kay dito ka man sa layong dapit. Nagtubo. Layo sa imong nanay Matilde. Wa man musulti si nanay na ako bahin, anak. Wa siya musulti ni mo, Ana. Tungod kay dili siya gusto nga maproblema ka. Sige, sige. Salamat sa kasayuran, ha. Og ang gikaintapan na ining dapita. Maugit ka na si Don Tiburcio. Ha? Ang amahan ni Senyorito Federico? O Athena, siya mao'y labing banggiitang tao diri sa atong dapit. Kung doon na may duha ka sungay si Satanas, kana siya, si Don Tiburcio. Mura naglagsaw nga nagsanga ang sungay sa pagkasalbahis. Maichi. Ngano? Ngano nakasulti ka, anak, ha? Maichi. Gaw! Nga nang gaw, ha? Ganong gusto ka man yun nga malayo si Athena, ha? Gaw, Matilde, why? Tingog ni mo gawoy. Ha? Kinang mahadlok lagi ko nga. Nga? Nga unsa? Ha? Nga moabot ang adlaw gaw. Nga malantawan ako nga. Lubong buhi ang akong anak. Ta! Kita po ni mo, gaw, nga nabot taon, ha? Kita mo kuno ang muhimo, anak, gaw, Matilde, ha? Kinsa mo'y kasing-kasing nga muhimo ni anak? Gaw Blaki, nagtuo ka. Ha? Nga way mga buaya ining dapita. Tao, Matilde. Kining dapita gaw, gipuy-an ni sa mga buaya, tigre o mga leon. Ha? Unsa? Nga? Nga unsa? Ha? Nga moabot ang adlaw gaw. Nga malantawan ako nga. Lubong buhi ang akong anak. Ta! Kita po ni mo, gaw, nga nabot taon, ha? Kinsa mo kuno ang muhimo, anak, gaw, Matilde, ha? Kinsa mo'y kasing-kasing nga muhimo ni anak? Gaw Blaki, nagtuo ka. Ha? Nga way mga buaya ining dapita. Gaw, Matilde. Kining dapita gaw, gipuy-an ni sa mga buaya, tigre o mga leon. Ha? Unsa? Mao ka na, Blaki. Pero, kining, wah, tugan ko, pero, unsa mo yan? Pagpasure di agaw, oy, pagsure. Di ka mo to. Ha? Masuta mo raon niya ka na, Gaw Blaki. Tumang, buaya, tigre, og leon, Mao ka na, Gaw. og kita ini. Unsa ba tayo ini? Kita? Oh, Kita ang biktimahon ni anang maong mga mananap. Kung dili ta magbinantayon. Hinaot nga nasabtan ko ni mga Athena. Nagkasabot ko, Maichi. Salamat. Di gid lalim ang imong gidagatan. Tinuod ka na. Usahay maplangko ko. Gani. Kadaghan ako maghunahuna nga tapuso na lang ang ako kinabuhi. Ayaw. Ay nagbuhata. Nakahuna-huna na ko ni Ana. Tungod kay para ako. Wa na silbi ang akong kalibutan. May paglaom ka pa, Maichi. Natruma na ko sa naitabo na ako, Athena. Guspat na nga ako pagkababay. Ang labing maligon o bugat nga igasa ko unta sa mamahimo na kong bana. Maong ako kaputli. Maichi. Nakasabot ko pero dili sa mahimo nga himuon na nimong katarungan natapuson mong imong kinabuhi. Athena. Kung nadagma ta, kinahanglang maantigot ang mupadayon, mubangon. Athena. Sagdi lang, Maichi. Muabot-abot ang adlaw nga sila muhangad sa langit ug muhawag sila sa yuta ug ilang masuta nga sa abugikan
sa abog usab mo pa uli. Mupauli na sila, Dayatina. Ah, okay na, Blackie. Ah, Ipanghatod ko na sila, Noy. ha? Gamito na ko yung motorsiklo, ha? Ah, ako nalay, muatod nila, Day. Ha? Ako na lang, Noy, oy. Maikog tanim mo na unsa. La, Nay, kinahanglan pa bang ihatod yun sila? Ha? ipanghatod na nako, Nay, tungod kay di ko mo kumpiyansa. Gabi na rabaw. Ay, mauman gani. Ngang akong sugyot sa sunod in town, di na lang gabi, uy, adlaw na lang. Di masad mahimo, Nay. Kaya ang uban, doon na may mga trabaho. Maupod. Pila na sila kabuok. Murag, walo pa man na sila, Nay. Pero kadiyot ra kay nanay, oy. Di man na sila lagyo good. Dukol naman ang ila. Duha-duha may angkas. Basig dakupon. Ah, wait, dakop diri ka, wait, dakop. Mabalhabal ko. Wait, dakop, oy. Ah, tagutlong ka ni sakay ka, may problema. Usa sa tubangan. Ya, duha, likod. Mao ba? Duha, likod, ha? Mao ba? Oh, antang buang, ha? Sige na, Blackie. Ipanghatod na sila, ha? Oday. May G. Uwahi lang ka, okay? Ate na. Uway lang ko. Okay. Kanaog na mo, kanaog. Thank you. Okay. Tutag mga tingog, nipis. Yapot singog mga tingog. Ato na ko, ha? Abing mo. Bye! Kusukan ka bang dagan? Kay tuwa pa'y punong nga ighatod. Awi, palak! Nagyali sa nga kahoy! Kimo ba? Bangko na lang ni! Bangko na! Kinsa ba kay? Kinsa may nagbabaga ni kahoy? Yala. Iyaw ni. Wala! Anak mo rin! Kinsa man mo? Yan, kita mo! Di ka mo tawag kwarta! Matay ka! Matag na yun! Ha? Di ka matag! Oh! Lain mapaminaw na ko. Muatag man. Kanara di ay? Kadiyot. Magdali! Ha? Dali! Oo, na kayo! Ate, niyaw! Masa ka gatos? Oo, daot! Daot? Daot! Ha? Imo ang sa kalibo. Ha? Unsa sa kalimo? Ngalang mo? Saman! Matagaw dili. Pusilong taga. Ayaw taon. Pues kung dili ka gustong matay. Matag na. Sa kalibo. Atay na lang natin. Atay. Ha? Atay. Ay, nabubuang naon yan. Nakalitok ko. Atay ka. Kadagod yung lawas. Salig mong pangayo. Dugo maut ni mo. Dugo maut mo. Ay, nadugo mo. Tingnan natin. Sige, dugo ilong. Dugo ilong. Bangag sa ilong. Anong wangag na ilong na Sunggo ka noon. Sunggo. Gusto kang dauban ako ang imong motor. Ayaw tao na. Atag lagi ko. Ayaw tao. May akong monitor. Ayaw sunugan. Atag na yun. Atag na yun. Litsi. Wa palagi mabalik si Noy Blackie. Bitaw da. Manglakaw na lang tingali mi, uy. Ayaw. Alas 9 na pasado, oh. Hapit na mag-alas 10 sa gabi, eh. Peligro. Ug mulakaw mo karong orasa. Aw, nanas ni Blackie, oh. Oops. Noy Blackie, nadugay man ka. Uy. Hala, naunsa ko ini burot mo na imong simod. Nagkadugo imong ilong ug baba. Tawa kong ilong, day. Ngano man na? Bangang sa ilong. Gitulis ko, day. Nalang gitulis. Gikulata pa, yun. Unsa? Di ka tulis ha? O kasi nagtulis si mo ha, Noy Blackie? Dito. Nawa ko si mo, day. Dito sa may dakong dakit. Ha? Ngit-ngit day, Noy. May kayang sigikan sa poste.
Wala, pangayuhan ko kwarta na yun. Sa kalibo, pag yun. Wala pag hindi ko lata, pag yun ko. Unsa? Dihang napita hinon at tina. Daghan yung ting manulis niya. Unsa? Kung mao na noy, bawion na to ang kwarta nga natulis gikan nimo noy Blackie. Unsa? So guys, dili basta-basta ang kaaway nila Athena. Kumbaga kung i-compare nimo siya sa mga tao, sa mga hayop, mura og leon, tiger, o crocodile kuno nagpuyo silang lugar. So so kana day si Athena juday na nagdako dinaa. So day jud siya nagdako sa iyang mama, no? So sa laing lugar day juday siya nagdako mo nang din dapita wa siya kasay kung kinsa ang hampog or unsay naa ang lugar. Karon kay ni istorya naman tong babae, nakabalorog jud siya na kung ginsa jud ang how dinha silang lugar. So ang how day silang lugar guys mo to iyang ilang senyorito. Niya siya way kalibutan. Niya gibalaan na pud ba siya ato lagi nga mohawa silang lugar. Pero gahi jud yung ulo guys. Mukha jud siya kanay ganing mo stand jud siya o makipag kung may kalaban mo away jud di jud mo atras. So say mo atras jud siya no, labi na 50-50 na. Kung di man tayo mo atras. Isa rabi atong kinabuhi. Lakaw. Ayaw i-fights kung baga isugal ayaw kinabuhi. Pero siya tina guys lahi. Makipagpatay gyud siya guys, maurong gyud, maunong gyud. Di siya mahadlok. Maski pag upat ka buok ug mamaskulado bouncer ba na wa siya kahadlokan. Una si Athena isug og dugo. So asa ka jud kahit ni naliwat. Yang mama kay talawan man. So meaning wala siya sa iyang mama naliwat. Iya siguro ang papa guys. So siguro yung papa guys, taekwondo po siguro ni. Pero wala ta kasay kung asa pa dyan yung papa. Buhi pa ba niya or patay na. Kay matod pa niya, o siyang mama patay na kini. Pero maski si Athena, mingon na kuhan ka ng, wala ra. Mga nagpatay na. Pero mga pangalan di man motugan. Confidential ko no. So nara sa ila guys, kung tugan mas lagtinad o wala. So nana siguro sa laing episode, magawa siguro dun niyang papa. Siguro buhi pa dyan yung papa. Miyagay na pa dyan niya yung anak guys ni senyorito nga bulok. Diba? So di basta-basta guys, babae na si Athena pero makipag-unong na. Mas bayad pag siguro mga lalaki gani kay mas lalaki bay kaya sa iya. Ambot lang kaya si senyorito. Kay mao di pinakataas-taas sa ila ang senyorito. Mo ni yung nagingon siya nga kanang pawawon sa lugar kalagin kanang ang katuya igagaw guys nga bouncer mo pakabalo sa Athena igagaw din sila kanang ganing nabuysitan dito kay Athena tungod kay kanang wa kay ni nagpilay na siya ha. So mo nang natuduha ka buk na bouncer iyang tao-tauhan iyang gipadto. Siya kining giutusan. So dili din basta-basta pud sila senyorito guys, mga dagko pud dining tao, ni mga kaya. Mo dayang na ang mga tao dito guys nagpuyo mga tao mahadlokan niya tungod kay aside sa mga babae kini guys din pambayaran ang mga batanon mga dalaga mga sexy. So mo ni nga trauma mo ni gitabangan ni Athena. So dili basta-basta ang kaimtang sa gitabangan ni Athena na posibilidad kuno na nagkunuhon na siya nga mag-suicide tungod sa iyang kasauna. Pero ay gani guys, niduo siya ni Athena og nitabang kini. So na siya kuan pa guys, na pa siya kuan mo tahutay ka ng di bugunong nagdautan. Ayan, so guys, abangan nyo guys ang laing sumpay ning atong drama para makasaid mo kung sa Joy sunod na mahitabo. So sa mga pa nakasubscribe, subscribe na mo guys para updated mo sa laing sumpay ning atong drama o para ma-notify mo sa itong mga next episodes. By the way, sa mga mga listeners natin din napatay lang mga drama. So ako lang i-ikuan sa inyo guys ang katong drama nga junior and senior. Lindot po na siya guys. As in, nindot siya. About siya guys sa kanaganing senior katong amahan. Kumbaga, kanang mag-amahan guys nakangay sa isa ka babae. Ang sa balisod may istorya. Basta mag-amahan guys nakangay sa isa ka babae. Kinsa dyan magpasulabi, ang anak or ang amahan. So, nara guys, man siya ang junior and senior. Lindot po na siya guys. Og, ang awit sa lilo guys, about niya siya sa Serena. Lindot pa siya na kwento. So, I hope guys, ayun pa rin paminaw. Lindot niya siya guys, di umagmahi. So,
scroll down lang mo sa tuwang homepage sa YouTube. Tanawa lang ninyo. Maro to guys, God bless and good night. Kay mag alas 12 na po. Bye-bye.